suspected. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Digna. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Digna. Akong problema, bahinis akong banaw sa akong anak. Kung nga no nga nakaproblema ko ani, ingon man gud ani ang nahitabo. Da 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 da. Amin ko, ma. Oh, sa'yo man lagi kang nauli. Wala mo klase? Wala ma. Ano man? Wala man ang maestro. Ano man? Gidugo. Sa tarong di ako dyan. Matawa, may klase. Pawais ko, ma. Ano man yung bata? Bragwa mas smooth. Ay, kisapot ng tingali. John! Basi gigutom ka. Kaon na lang diri. Una na lang kaon kay magdungan naming papa ni mo. No, na des Junjun, wa sa mo eskwela, saman. Miss Kuela, pero may uli dayon. Ano man kuno? Adawa ko nung sila'y klase. Anong wa man sila'y klase? Gidugo ko nung iyang maestro. Sa, sige dugong lalaki, magana ilang maestro. Ambot mata. Kumidjar tel itong iya, oy. Bosig na ay problema na dito sa eskwelahan, ha? Naambot lang. Pangutan na dito kung nga no. Karon human ako kaon kay istorya ko, bida. Kapoy na magpangitang kwarta para lang maka-eskwela na siya, ha? Nya dili siya magtarong, ha? Maliti ang gasan ako. Pero karigo ko yung kaon ko. John, diri, lingkod eh. Ano ba? Sa'yo mo kuno kang nauli ganiya. O sama day problema ni mo. Waman pa. Nagsulti sinood. Ano? O sa'y problema, Kasukma ko dito eskwelahan pa. Nakasugmag ka? Ano man? Bugal-bugal man. Yun sa magkapagbugal-bugal, be. Nagsuwat ko. Nagsamusamok. Nagkantakantam noon sa kuluyo. Badlungon di pa to. Di akong gisukmag. Oh, nga lang. Ayan, sa may pong si mong maestra. Patuon ko naman sa mong maestro ba? Ako pa. Magsulti sila ni mo. Akpura, why labot si mama ni mo? Labot ka mo, good. Magduwit mo dito. Si Juliet. Duwit, good. Kanamang duha. Ang sa kusari magduwit. Duha, gina. Mausad, no? Ano sa man may mga to, ha? Ugma. Ikaw na lay adto, Emilio. Kaya man na nimo. O lagi, unyak maginanglag sila ni mo. Parents may pa doon. Baya, oy. Daghan tagbuhaton disbay. Ay, na, di mo. Manakulagan ba? Hindi ko rin naman rin mo trabaho ni mo, ha? Ay, pastilan ko ng anak ka. Nga yung nanukmag. Maubitaw nga to na to para atong masairan. Madipinsahan na to ang atong anak. Kaya basig, i-expel na klase na. Samantang urasa mo adto. Pagkaugmaan na mo yung kay adto ang eskwelahan kay nadok lagi may basig ma-expel na hinuon ng aming anak. Unyawa sila maminaw sa tinuod nga hinundan. Luoy kayo nga among anak. Mao nga pagkaugmaan na. Ayaw sa inyo si Arjun dun. Anong mangita magka-CR sa nga room na sa maestro ang atong rumbo? Nangita naman nilunta diya CR. Oh, asa nang imong maestro John? Ano sa may? Uy, kasi kapag mataan na. Murag high voltage man kaayong mataan na yung maestro. Ano lima, pa? Atong dolon? Apa man ay kibuhat? Wow, natugra na. Ha? Oh, abi na kog nagampo na. Tara, tudo ulon. Recorded by X Thunder Gaming. Mahingat daw, sir. Oh. Ako ning parent, sir. Good morning. Sila din mong ginikanan. Tukoy-koy.
Yes, sir. Kalma lang ka mo. Tulo taon mo dungag tingog dito. Kaya ato principal sa office na. Ato trito. Laos mo rito ha. Kaya ako sa tong kuhaon. Para yung to na ako gisukmang di dakoy-koy ha. Wa man ko'y gisukmag, sir. Oo, ko gisupag, sir. Ay, kanindo. Tinyo taon mo. Dungan mo niya na usay na yung mo iwit. Ang nimong mama may noon may mingog. Wawag gisukmag nga ikaw may nanukmag dakoy-koy. Ha? Dili ka mo. Ang inyong anak man nukmag. Oh, klaro ha, sir. Pulos baya mi dakoy-koy, sir. Mi dakoy-koy, sir. Sige. Lakaw na mo sa opisina principal. Uyog sila, Emiliano. Leo. Wa man ko katultol, sir. Dili, ikaw. Junior mo naman yung anak. Siya, Emiliano. Dari de ka nag-eskwela. Wa man kami eskwela din eh. Oo, sir. Ako manggo nga na imong gisampit mo. Emiliano de ka. Oo, sir. Sir. Junior ug senior na sila, sir. Sako na bitang giingon nga junior ug senior na sila. Sige. Una mo ito sa principal's office ko. Kay ako tong riyon niyang kontra. Sige, lingkod mo. Duha raman na imo lingkuranan diri, ma'am. Sa baka ng imong asawa. Dili ko, pa. Barb lang ko. Kana, mo na saktong anak. Asa naman si... Dara ma'am. Si Douglas. Daray. Skillin ako. Nagluhutan. May lingkuranan. Mo ni gisuntok Emiliano. Oo, wa man ko makasukmag anak mo. Dili ikaw makasukmak, ha? Kani mong anak mo ay nakasukmak. Okay. Kami na o dakoy-koy. Yes, ma'am. Dili ka mo, inyong anak. Pulos manggod may dakoy-koy, ma'am. Bueno, Emiliano. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wa kay labot. Butingog magkay labot, uy. Bukan eh. Kanira imong anak. Ingumgog ka nga, mama. Emiliano. Ay, usa daig nga ng imong anak. Bida ni Emiliano. Kining, ma'am. Parehas na silang duha, ma'am. Pulos Emiliano. Kay senior ug junior man na sila. Bangag guday silong ani nila. Membro ka sa BSI, ma'am. Bebe, sugdan taning investigasyon, be. Sinugdanan day ini, ha? Ikaw, Junior, unsa may sinugdanan ini, Sulti lang yung tinaunak, ha? Sulti, John. Pan, ma'am, nagsuwat ako ato, ma'am. Nya, kana siya. Dili sa akong luyo. Sige, magtindak ang luyo sa lingkuranan, ma'am. Ang gibadlong, di man ba to? Sige siya tindak, sige siya kanta, ma'am. Unsa ba yung gikanta? Sige siya kanta tong pisot ako, pisot. Ipakita sa mundo. Nagingnan ko pisot ko. Wa man kuno kaniya ing nga pisot. Ang iyang giingon kay naa kuno'y libreng tuli sa barangay. Palista na. Ang ura na, ma'am. Oy, ikaw tawgon kag tambok. Siyempre, masuko. Jod kay tinud mang tambok ka. Pero tawgon sa kag baboy, siyempre masuko jud ka kay tambok man ka. So ingon ra na ana, ma'am, parehas ra man na. Anya nga nung masuko magkag-inom kang pisot. Pisot pa sa day ka. Kisay pisot, ma'am. Kanya si Emiliano. Ma'am? Dili ikaw, kanya imong anak. Oo. Okay, sige. Tagaan ta kag last chance, ha? Kinsa, ma'am? Kini si Emiliano. Ano ako matagaan ni mo, Lars? Di lagi ikaw! Aning imong anak! Lagot ka rin ko, babayon ti ka nang ikupta akong napkin ron. Bigasan. Ayaw sabihin na anak, ma'am. Oy, pataka! bana. Ay, pataka mo mong sagbat! Sa labayon din niya, labayon din ni mong napkin akong bana. Ha? Sumabag maglinabanay ta. Maglinabayay ta. Ha? May ning ako akig ginamitan eh. Basta ha, Basta. sunod ha, manapat pagani kag kauban nimong estudyante, expelled ka ng eskwelahan na nakasabot ka, ha? Kamura di ay, ma'am. Unya, kani nagbugal-bugal. Nagburis sa among anak. Wala ni sa labot. Wala ni sa silot. Dili man na siya madapatan kung wa pa na magbugal-bugal. Dapat siya mo inyong warningan. Kay dili man na mahitabo madapatan na siya kung wa pa na siya magbugal-bugal. Mo bitaw ng ubang tao, makapatay na lang gumika dapat sa tao. Dapat ang imong klaro ug silutan nimo kung kinsa gyud ang sinugdanan nga nung nagkagubot. Dili kay ang nakadapat ra imong silutan. Asa gusto si anak. Time para good, nag-ingon bagog kong silutan nako inyong anak. Wa man tingali. Warning na nga sa sunod kung manapat gapon siya, expelled na ni siya. Warning ra na siya. Warning ra taon, uy. Ay, ang ako ra ding anak ang inyong warningan. Ang ana ding nagbugal-bugal, wa lang. Mo nang mugara ng bata. Ay, warningan na, uy. Warningan. Oy, Douglas. Sa sunod, magbugal-bugal pa gani ka, ibitay ka na sa flagpole, ha? Nakasabot mo?
Apel, Apel, ni ma'am. ma'am. Wa lagi mo ilabot! Oh. Huwag klaro ni Prinsipala. Hanap pa tos Diyos panas. Ipabali lang natin laing eskulahin na itong anak ko eh. Ay, nabuang ka na, Emilio? Ha? Unsa ka uplok mo sa kang amahan ka? Ma, munda na uskwila, ma eh. Oh, ganong mundag man ka. Mawaw na ko uskwila, ma. Ganong mauwaw man ka. Unsa may kauwawan nimo? Naibaw naman sila nga pisot pa ko. Ha? Magpatuloy na ka ako, ma. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sa magpatuloy. Patuloy ko, ma. Kaya gulo ko pakita na di ko pisot. Sa pa diya dyan, oy. Dili ka mauwaw. Kadako na nimong kabaw. Karon pa ka magpatuli. Sige, kung ingon nimo kaniadto, di gyud ka. Kay talawan kay kang dako. Unya karon na dako na ka, magpatuli na ka. Di ka mauwaw. Mas mauwaw ko, ma, kung sige ang lagsong pisot. Unya, sa gaydugayon og kataas sa panahon, wapa jud ka maanad nga naay musungog nimo. Karoon mo ba sila naibaw? Saba ka diya, oy. Basta kayo magpatuloy ko, ma. Unsa, magpatuli ko? Dili ikaw, ang imong anak. Ilog di, oy. Abi mangguna kong ako. Abi ni mo ikaw? Kananay taboron sa atong anak, ikaw goy nakaingon anak. Ano ko to ako ba yung pasanginlan? Uy, sama to. Mura magikan sa kwarto sa atong anak. Uy, dali, Milyo. Ari una to, dali. John, anak na unsa. Unsa ka dyan dyan? Unsa ka ng pisi sa mikisami? Unsa? John. Ikaw gunta ko, pero di balas. Utol. Ha? Ganuo ko. Ngano magiko ka man taon, oy. Anak, kung unsa may mong problema, masulbad na ka na. Sultihi ko. Ha? Unsa may problema ka, tabangan na ka. Why lisod sa problema kung tabangan na itong sulbad? Unsa man ha? Sulti. Ayaw nang ikog-hikog ha. Unsa may problema kaya itong sulbaron? Unsa man ha? Gusto ko magpatuloy pa, pero di mo sugod sa mama. Ha? Tabangi ko pa. Gusto ko magpatuloy. Murag lisod-lisod na yung problema na kaya. Tabangi ko na. Di ko gusto sugod. Pisot ang tudang-tod mo. Bitaw tabangi ko magpatuloy ko. Okay. Bisan uwang tayo tungod sa imong pangidaron. Hala, okay. Musugot ko. Magpatuli ka basta dungan mong papa nimo. Sa ito, i-apel mahinutan ni mong way labot. Oy! Kay nga naman ka, ha? Natuli na ba ka? Ay, hinaya na tiyo mo. Malungan sa silingan. Mabalik ka magpatuloy ka! Pahilo mo, oy! Kinahanglan magpatuli ka, Milyo. Para doon na ikaw John ay mong anak. O dili siya mauwaw kay duha mo. Uy, malam mo din. Ay, kunin ko. Nagpatuli ko ng akong anak, bisan ulit taon na. Perti ko niyang uwawa. Pero iya kong napangisgan ang nakaya niya ang kauwaw. Pero ang akong bana, bisan kay unsan ako, ay wag yun magpatuli. Unsaon ka man ni siya, uy? Dili ba ni madaot ang taong may tuli? Palihog ang bagay ko ninyo kung unsaon nga matuli ning akong bana. Unsaman kung kamo ang pasultihon, digna. Ati Pres? Okay, ang sender ato karong adlaw galyan. Ang sinder ato, Ati Pres, si Mama... Digna. Digna. Mama Digna. Oo, Mama Digna. Si Mama Digna. At least Mama Digna, Ati Pres. Problema ang iyang na problema yang mga ang iyang anak o iyang kuan wa matuli di ay. Problema. Madada, junior ug senior gyud, wa tuli. Oh, tinuod na. Hindi mo siyang tuloy, umuuntol naman na. Pero Ha? katsapak kung sa atsa. Oh, yung liso. At sa may tuloy na eh. Wa. At Unya sala. sa may problema niya. Problema niya nga kadang mauwaw iyang anak ang iyang asa bana may mauwaw nga magpatuli ang iyang anak gusto magpatuli pero iyang bana di gyud. Uy, mas magpatuli gud iyang anak. Uy. Oh, lagi lain Okay kayo. naman ka dagko na tuli. Apoy tira. Uy, sa may gamito na sinso. Sinso. Dili, kanang Sinso ati. Sa tigib. Tigib. Jackhammer mo. Manay gamito gahi naman no. Tigib na lang tingali. Mao siguro pwede the best. Hindi matulong. Dili gunitan. Bida, no? Bina paguniti. Sa bagkasi pa di mo na madutan. Nana. Data liwa Lisod. basutan na uy, tingali uy.
Okay na, tigib lagi kami ton. Pwede mo na nimo ipapaasa ni magtanga ate pres. Adi ay? Kanya ini ko bag una nimo tulion kay hubok naman kay na. Wala sakit. Mao ba? Bakit sakit? Wala may Bag! special Be. Di man naman mga akang tangalan. Unsa na man joke, unsa na? Ang tanami ang ikog mo yung iba, Amo, lagi. ikuan, ibiktima. Oh, itusok man dito. Oo. Sa may tusokon. Unsa ganito yung problema ha? Unsa ganito yung Yan bana lagi di Yung ba? banak yung anak ko matuli. Natuli man kurang anak. Wala eh. Naghikog dito kay may na yun. Ani ay. Nagpatuli gyud ang akong anak bisan duli taon na. Sidig na maingon. Pero tigyo niya ang uwawa. Pero ang iyag yung gipasangilan niya sa kawaw. Pero ang iyag yung kunubana, bisag unsaon wa gyud magpatuli unsaon ko ni siya. Di ba ni madaot ang taong way tuli? Paliw tabagi ko ninyo. Unsaon man patuli na akong bana? Unsaon man kung kamoy pasultion? Una, punto medical kita, dili man kay takatugkad, dili man ta doktor, pero wa man ko ka bati nga dunay na daot dili tungod kay wa matuli. Tinood na. Wa ko kadungog na daot niya Sila pero ka na kanong tuli magluspad. Why? Mas- Depende ra. Oh, pero kung mingon kag si terminaw na sa English, hygiene. Hygiene siguro. Oo, kanang Personal mas mayong hygiene. siyang matuli niya kanang ang kaning nahitabo karon nga ang imong bana ma'am mula matuli ma'am digna sagdi na lang kaya kita mo ni mga piskay ang lawas. May gali kayong bulitok. Saya pa gali. College streets again. Huwag yun. Oo. Ang importante niya, no, ang importante, pambitan ta ni Ben. Yeah, pambitay ba? Kaliw ko. 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 19. Kay, dili mahinong danon kun tinuli ka o dili. Ang mahinong danon, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. O naara dire, no? Okay, na problema sa iyang bana, wa matuli iti pres niya. Ang iyang anak na patuli. Ang ako rin nga natin pres, nga wa man ta kadungog karon na ay nasakit o na nadaot kay wa matuli, wa man ko kadungog. Wa tingali, ay. Oo nya. Sa ako Kaya naman yung nasod bam nga, way mga tuli. nga di ay. Pero sa akong gibasa lagi dito, dili man po tinuli ka o dili importante nga nagsunod ka sa kabubutong sa Dios. Kay nining atong sugilanon karon, Ma'am Digna, wa matuli mong bana. Okay ra, wala problema. Tunta na to karon ulitaw na yung anak. Yan, ang anak man, manganak man gihapon. Oh, piskay man gihapon. Oh. Di lang kuno kalain kuno tanawon. Oh, ang Kuno kumura ka ng kuan ba ka na mais. Lagi. ang importante Dol-dol. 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 ang importante yan ito pres karon nga kung gingon nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang importante din ang ilang isunod nga mahilot na nila ang pamatasan ni atong nagbugal-bugal. O di man gani nila mahilot sa iyang ginikana katong nagbugal-bugal. Kana inyong anak maulay tudue nga pasensya lang dong karon natuli na mo to ka wala tingali magbugal. Di na, wala mo buli. Oh, pananglitan og naapog gani magbugal. Hoy tiguang na, tuli pero tiguang na napatuli. Sagday lamang importante do nga magpaubos kita. O magpaubos kita kay sa mga pagbasa ra baro sa simbahan Pedro at Pres gingon diri nga Unsa man? kanang ang langit ang gingharian sa langit dili ni mo makita to dito naa diha ang dere dili mo makita ang gingharian sa langit makita na diha sa kasing-kasing sa tao kung siya ba siya manluluyon ba matinabangon ba mapabsanon ba labas sa tanan kamao ba siya mapasaylo naa na niyang gingharian sa langit. May lisod kayo. Ano man ka? Ano mo silingan? Ano man ka nga, di ko tasaan man ka. Nakita man gud mi sa akong ex nga way tuli. Way tuli? Nakita. Unya. Nangapo naman siya. Unya. Dayon. Nangapo na akong gipalabtikan sa among mga kagahapon. Oo, niya. Siya nga sa, di naman na madasa itong una bang, ganda ka naman itong mabuhatunon ka. Baray ka. Tiguang naman tayo, ganda ka Ano na din ulit. Oo. Pero sa ako nang gingon, sa nabasa na nato, nga ang importante, nga nagsunod kita sa bubuton sa Ginoo. Karon kay natuli naman imong bata, so dili Wala na may problema. Dili na kita siyang away. Di na Diretso na siya. Ako mag-eskwela, makatrabaho na. Hapse na yun na, maminyo na siya. Kay kami Kaya karon kaya namin yung piso to silin, perti mga waya. Ano? Kaya kada gamit, mura magagaskit. Fingo sa Hindi, ito, eh. undangan di ba maggaskit man. Sa may gasket sa inyo. Unya to, bam. Ano na lang, aron magpabilin kita nga unsay yan hindi ka mo problema, di lang ka magol. Okay lang tanan. Basta natulog. Og salamat pag panagat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tihon.